Guys, nataro sa Valencia guys, itisting taog arriba kay gani kabaga ang isda na ron baguhay pa nagitatagan guys na lagi mo po laing payo na ni duha ra man pud dahil dito sa amo daghan. Testing na karon guys kay gani pagtugot sa Ginoo panalangin. Morning pala guys, salamat sa Ginoo sa buntago no. Ang Ginoo nihatag yun panahon makapanagat ang mga tao. Sa inarong buwan na guys, magbali-bali nang ang hangin. Huwag bagyo, magperminti ang hangin, magbalik-bali. Pero nay bagyo, bali gina mabagat din ang hangin. Sa inarong buwan na guys. Salamat sa Ginoo no kay no. Linaw yung dagat ba? Lawa ra guys. Lawa guys oh. Ha? Linaw yung dagat to no. Toro kamiging guys oh. Oh, kamiging. Layo na kamiging no. Ibabaw na unahan kamay guys mga dagan sa mga pila ka kilometro. Dito tong payaw na mo guys. Itong payaw itong napulitan na nasangat. Ya. Grabe awong mo guys. Basta na napita guys. Isdaan po na napita guys. Sa una naman makaingon kagway isda pero ang dagat mo ni puyanan sa tanang isda. Maraming salamat sa Ginoo sa kabuntago no. Nataron sa Valencia. Payaw nga GCC. Buhawi guys. Oh. Buhawi guys. Nakabuo. Valencia guys. Nagat. Oh, many people. Kaniya guys daghan bi kayo. Nanguli na uban malhin. Gidagat na. Main people. Ang dawi guys ako. Pagditan. Mga pagditan guys, mubit. Para po 1 kilo guys. Karon ako na udto na nakadaginot. Guys oh. Oh, luha na kubo guys ha. Wawi guys.
Agos kamiging. Wanak si Mana. Oh. May payaw alis sa tulo ya. Payaw na alis sa tulo uno. Get out na people. Grabe na guys. Biar kelugas guys. Sama dulu nih. Dua. Bulit mo guys. Bulit daw ya. Oh, bulit no. Ulingan. Isa lang kabuk guys. Duha.
Dawi na guys. Dawi na alpax. Tulingan guys, tulingan. Balim. Bali. Bali yun guys. Opo guys mo. Tabur kan. Yung magkano guys? Tulingan. Oh? Tulingan. Tulingan guys. Oh. Euro mang tubay nang ligin ano. Kadyo sa mukhaon. Busog sulod. Ang harapan na kumbit.
Gagay kutob. Kutob guys. Actually, madam. Maray mo. Kutob madam. Kutob. Lagi nga ganhir kutob. Ay yan lang sa kutob. Sapo na. Sapo na kadlaw. Lagot taga buta ta kinuoron tao na. Sapo na. Para magsuot kayo. Siya naman kayo, hindi na ako iwan. Ako na. Tidak ka 2 kilo pa.
Baka dumkaon guys. Amo kubit yung kaon niya tagag mayro. Patungo yung isda guys. Bukan mo abi burigo. Oh, tulingan guys. Utog. Okay, pamardo guys. Pamardo guys. Double run. Okay guys, sawi. Batipak siap ko na. Lurus deh, lurus. Lurus guys. Bulit guys, bulit. Bulit guys. Bulit guys eh. Bakit aja guys. Tuh guys, kutub. Kutub. Gantong kutub. Kutub guys. Guys. Tagaan guys. Bulit guys.
guys. Guys. Bulit guys. Bulit eh. Pangko ka lang guys. Iya ka. Uy guys. Ganit guys. Tubigin na guys. Kubit kayo, kubit. Tuluyan.
sakto, madam doon na. Tara. Anong ipangita? Pulo na sila na guys. Kubit guys. Kubit guys.